What's up mga kapobring guys? So gabi ikaw na uli mga guys kay nangwarta ko diya sa atbang. Ay nagpahimo og lamisa. Unya karon dugay samot ko kadugay akong motor na plat. Adri oh. Akong gipabulkit. Stilan mo gining mga plat-plat eh. Ano sa kung matakaligid o kanang di maplat. Ay, na-plat yun. Plat ang ilong. Nus up ta kaligid aning di mo plato eh. Napa kay ligid boss no nga di mo plat boss? Kanang sa kuan ba kabantay kanang sa forklift. Tibuok puro guma ba? Bakunol sa siguro regano no? Lah. Magwat-wat pa tani mga kapobre. Ay, akong motor gibulkit pa. Ay, tani magka-plat-plat itong motor eh. Nangwarta ko, nagkwartahan sa kuha ng bulkit. Stilan. So na plat sad. So nasi na plat diri mga kapobre oh. Plat sang balot pindor. Layo-layo pa murag ginarot kina no. Oh, layo-layo pa yung magibiyahian. Larot kina. Tang-tang. Tang-tang na. Plat ko ba ngini balot. Duda ko sa kong motor, abi na ko pahiusan sa mga bata kay diha sa kagamal tindahan, parking na ako. Hiyos man. Bumbahan ako, parking ko diha kay niadto mo ko sila ha. Hindi mo og lamisa. Ihiyos naman sad. Murag di na gini kuwas mga bata, tunok na gini ang kuha na gini buslot. Buslot gini ay buslotan. Ako buslot ka. Ay, binigit ka eh. Binigit ang ngadaan. Hari lang ko rin, lingaw lang ko. Sup sigarilyo ano eh. Palit ako may TV. Dugay pa nga, bulkit ng motor na. Nanti po ah. Nakikindi dia. Gusto lang ako. Kindi nga West Nober. Pila man eh. Ang hurat na sukli. Ah, kalingaw lang tani mga kapobrig. Pustos aning sigarilyo. Ah. Tara yung mga bata diya magginukuray oh. Wala mga bata ay. Ya dagang truck mo aki. So guys, paabot na ta sa kwan. Ato ang motor bulkit nga 20 minutes, 25 na. Morning tig bulkit dire sa kwan. Sa Rickley. O kisa mo tong platan diha, dire mo padung.
Naran siya unahan sa Petro ng iyang pisto. Paabot ta mga 15 minutes na lang ang nabilin. Ay tubig na boss Ben? Tagpilang tubig ni mo? 15. Pagparking na ako niya, akong gibombahan. Dagan nga to padong. Karo pag human ako himo tug lamisa paggawas na ako. Atay na plat na masaning giaha ko, naunsa naman eh. Buslot gidi ay. Inom na tagtubig ani. Vulcanizing na may yahay ani, nana ko yung customer ra no. Ah. Sa tunok. Oh, Europe deh mo ang motor deh. Puro Euro nag-abot. Okay guys, nahuman guys busing guys oh. Nahuman ato. Iwagan na to. Oh. Iwagan kuno nato o baba kuno buwa-buwa. Oh, wala. Daog. Let's go. A few moments later. Sama nih. So okay guys, naabot na ko guys. Napilis ako kay matay gyud. Makakwarta man to tagay, nakwartahan pud ta. Nakwartahan sad. Sige, kwartahan sad. Nakakbahin ka? Dakpan ko naplatan ko. Bukit. Pero wala ka kakakuan. Katrabaho. Ko Dali naman lagi dyan. Tali ra kay lamisa pila ray panday lamisa. So mao gid guys, so wa pa ko kuan ganiha guys, kanang wa pa ko suhol sa pinandayan murag ambot ug asa ko kwarta ka mabulkit sa kong motor. Wa gyud kwarta bisag piso. Nagani kay nakapasuhol kita ron na o gabi una og panday lamisa. Gusto. Ayaw na hunas. Huna. Di huna. Oh. Gusto. Ayaw na hunas. Isog na ko sawa. Sugo nag-yaw. Sugo nagsalmo responsoryo. Higda na guys sila guys oh. Higda na sila sa akong bata. So din ako tason, salamat sa mga nagtanaw sa kuang vlog o shout out ninyong tanan diha o amping ka kanunay din ako tason akong vlog din taman. Kay akong vlog puro ra gini panginabuhi. So bye bye ninyong tanan o amping God bless og mga gabi.